namoy Bible atong ablihan atong mga Biblia sa Matthew 15 verse 21 to 28. Kasi ka mo mabasa diha. Si Pastora ra. Ah, dara. Matthew 15. Ako na basahon sa English eh. How's one? Mm. Praise. Mateo 15:21 hangtod sa 28. Unya mibiya si Jesus ni adtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babaye nga taga Kanaan nga magpuyo ni adtong dapita ug miduol kaniya ug nagpakiluoy. Ginoo, anak ni David, kaluy in taon ako. Ang akong anak nga babayi giyawaan ug nagantos pag-ayo. Apan wala mitubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Unya mitubag si Jesus. Gipadala ako ngadto lamang sa nawalag mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babae ug miluhod atubangan ni Jesus. Ginoo, tabangi in taon ko, miingon siya. Si Jesus mitubag. Dili ma Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga iro. Ang babayi mitubag. Tinuod ka na, Ginoo, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon. Ug si Jesus mitubag kaniya, babaye, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo, ug niadto gayud dayong gutluan na ayo ang iyang anak. Amen. Amen. Ang Ginoo magpanalangin siya mga pulong atong iduko atong mga ulo magampo ta. Father God, thank you so much, Lord, for the privilege that we can hear from you today. Lord, we pray for your anointing. We pray that you will speak to us. Nagampo mi, Ginoo, nga ikaw, Dios, pinagi sa gahom sa imong espiritu, makigsulti kas matag usa ka namo o gamita imong pulong nga mudasig mulig-on sa among pagpangalagad kanimo. Thank you for the anointing. All glory belongs to you alone. Amen. Nindot kay smile mo simba basta padung naghongkong. Okay, wait ang mga igsoon, no? Na ang akong introduction mga igsoon mo ni siya. Una, faith's great importance, no? Unsa kadako sa importansya sa kuan mga igsoon sa pagtuo, no? Unsa ka importante ang pagtuo sa atong kinabuhi. Okay. Mhm. Okay. Una, ang pagtuo diha ni Kristo maoy makaluwas sa atong mga kalag. Faith in Christ saves the soul. Okay, ikaduha, ang pagtuo mo'y magdalag tubag sa mga pag-ampo. Okay. Muna siya mga igsuon nga daghantang mga pag-ampo nga gitubag sa Ginoo. Ngano man na tungod kay nakabaton man sa tagpagtuo nga ang Ginoo motubag nato. Okay. Ikatulo igsoon, faith drives away anxiety. Ooh. Ang pagtuo ko no, muabog sa mga kahadlok. Sa mga kabalaka o kahadlok. Okay. Ikaupat mga ison, faith pleases God. Ang pagtuo makalipay sa Dios. Malipay gyud ang Dios kung makita niya ang imong pagtuo, no? Lingayam tapad ing na ayaw na pagduha-duha. Okay. Ang ikaduha mga igsoon mahitungod sa akong introduction, faith's greatest test. Unsay labing dakong pagsulay sa atong pagtuo? Number one, kanang sa dihang imong minahal.
No? Oh. Sakiton mga igsoon when a loved one is afflicted. Dini nga atong istorya mga igsoon, anak sa babaeng taga Kanaan. Oh, niya mana siya mga igsoon nga hopeless siya unya tingalin nadana niya sa daghan kay mga mananambal pero wa jud na ayo ang yang anak kay matud pa demon possessed. Unya mga igsoon mo na siya. Number two, family crisis drives us to our knees. Okay? Ang mga krisis sa pamilya maoy mohimo nato nga makaluhod gyud tas Ginoo. Alang sa pag-ampo. Okay. Now, ang akong body mga igsoon, mao na ni siya ang main dish sa atong topic, the dilemma of a mother. Dili ni Laila de Lima, ha? Kung dili siya mga igsoon kanang kanang word nga dilemma kana bang grabe imong kabalisa, grabe ang imong pagka-problematic mga igsoon. Kaning maong babay, grabe jud iyang kaguol o iyang kaproblema sa iyang anak. Okay. Okay. Now, ingon siya, my daughter is severely demon possessed. No? Mo na siya mga igsoon. Matod pa niya wa na demonyo nagyoy nagunit sa iyang anak. Okay. Sometimes inana ta magka problema ta mga igsoon. Okay. Inana ang atong sinultihan. The daughter was possessed by an unclean spirit. Okay. Makitaan mo siya kung ang tao pusit naman. Mapossessed ba? Kanang magpataka na lang nagyaw-yaw. Mostly, she lost her mind. Ano man, ang daghang kay kong nasugatan mga igsoon kanang gitawag nag nervous breakdown. No? Breakdown na gyud ba? Oh, magpataka nagyaw-yaw. Mukalit lang yung la, nay mo kuha na ko. Hala, naras sila diha, bisag wa may nakita. Oh, mo na siya mga igsoon nga pait kayo ang maong sitwasyon sa maong inahan. Atong tanawon ang the Gentile mother's prayer. Okay. Unsa may iyang pag-ampo, be? Ingon siya, have mercy on me, O Lord, Son of David. Okay. Ngano man ni nga iya maning gi-connect ang Ginoo ingon nga anak ni David because for a long time ang Dios nagsaad ngadto sa Israel nga kaliwat ni David mao gyud maghari sa Israel. Unya adtong time nga nagsugod og ministry si Jesus, ang hari niadtong panahon na sa Israel si Herodes dili siya kaliwat ni David. In other words, kroni siya, gibutang ra siya sa Roman Empire aron makontrol nila ang mga tao sa Jerusalem o sa Israel. Kroni ra gyud to siya. Pero nagsaad manggod ang Dios ngadto ni David nga dili gyud mapakyas kaliwat gyud nimo ang maghari sa Israel. Muna ang saad sa Dios ngadto ni David. So pag abot na nga si Herodes, mga igsoon, resistant kay mga tao, wala sila mahimo kay powerful man ang Roman Empire at tong panahona, dili sila ka reklamo mauto pero naglong gyud sila nga moabot jud ang kaliwat ni David. Sa diyang nagsugod nagwali si Jesus mga igsoon, nahibawaan man nila nga si Jesus gikan sa Bethlehem, sa tribe ni Judah nga kaliwat ni David. So nagtuo sila nga si Jesus gyud ang Mesiyas. Okay. Wala lang gini ni click. Hasan naman siya?
Okay. Una, ingon din ni, she accepted him as the Messiah. No? Ikaduha, she believed he could deliver her daughter. Nagtuo kini mawang babae nga makahimo si Jesus pagpahigawas sa sakit sa iyang anak. Tungod kay nakadungog man pod siya nga daghan kay giayo si Ginoong Hesus na abagan ni mga patay nga nabanhaw pinaagi niya. Okay. Number 2, mga igsoon nga atong mahisgutan karon, the delay of the Lord's answer. Nalangan ang tubag sa Ginoo niya. Okay, her faith was under attack. Kanang magampo ka, niya murag way tubag. Ayay, manong time nga ang imong pagtuo gi-attack, mga igsoon. No? Pressured kay ka. Gusto ka, kay ganahan kita nga, ampo na to, naadayon. No? Nya, usahay man mga igsoon, si kitag ampo, man tubag ka. Okay? She cried for help, but he was silent. Usay na anak ta mga igsoon. Ma-frustrated ta sa atong kinabuhi sa dihang magsangpit ta, mangayo tas Ginoo niya, silent ang Ginoo mga igsoon. Okay. He was her only hope and he was not answering. Ooh. Sa inainana nga, moingon ta, Lord, ikaw na lang yun akong paglaom. Pero ang Ginoo silent kaayo mga igsuon. No? Sometimes inanata niya, maluya ta. No? Di taganahan mo simba, di na taganahan mo ampo. Di na sa taganahan mo appeal Bible study. Kay naluya na ta. Okay. Ay, pangutana mo din. Has God seemed silent when you have prayed recently? Oh. kadtong nagpaabot pa sa passport, basta grabihang ay nampo, pero wa man mo tubag ang Ginoo. May gani kay laig plano ang Ginoo, mas maayo ang plano sa Ginoo, no? Kita na to mga igsuon nga, grabe kay lawom kayo ang Ginoo eh. Ang nakanindot lang kay basta anak kaniya, mangita gyud siya paagi nga mas malipay ka. Lipay kay sila kay duha ra tato ka adlaw sa Hong Kong gihimo mas Ginoong 5. Ito nga yahaya nila oy. Yan na problema na sa noon sila kay kinahanglan mo at mag-budget. 5 ka adlaw man musti pero oy, sulit kayo oy. Sulit kayo. Na naapil ng usaw, nabot na. Okay. This spirit woman kept on crying out for help. Ang nakanindot mga igsoon nga desperada na kayo ang maong babae, wa gyud siya moundang og sangpit sa Ginoo. Mauna siya mga igsoon nga didto sa 1 Thessalonians 5:17 ingon dito, pray without ceasing or pray continually, no? Ayaw hunong ampo. Kay mao man na usahay ang Ginoo, testingan man ta niya. Usahay mo ampo taon niya, murag di gani dayon maabot. Ay, di siguro kabubuton sa Ginoo. Mga ampog lain. Pero sa bago pa, ay Lord, siya na ba? Siya na ba? Siya na ba? Murag nagintang siya. Maghuwat tayo mo ito Ginoo, daily pa. Okay. Now, this desperate woman kept on crying out for help. Okay. Agoy. Ala, grabe kayo sa dihang silent si Jesus, ang babae sige gyud siya gingon, Lord. No? Nihapa na siya, ni simba na gyud siya. Lord, have mercy on me. Hala, unya, ang mga disciples, naglagot. Hello? Why the disciples wanted to send her away? Atong basahon ang verse.
Okay, verse 23. Apan wala mitubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo. Saba ko nung kaayo. Oh, kita. Okay. Uy, ayaw jud mo pag likramo ha og naay saba kay moampo. Oh, taga HLT ra ba usay saba kay moampo, murag mo katkat sa bungbong. Oh, kana gayng magdaay ganita, oh, naay saba jud kayo no. Pero iya man ang commitment sa Ginoo. Nya usahay mo ni siya may tabo na to. Nganong gusto nilang papahawaon ang babae kay gusto silang maminaw. No? They wanted to get back to listening kay si Jesus manggod magsigi manggod siya share sa word. Bisag say maglakaw mga igsoon, magsigi siya buhi og mga pagtulunan, usahay mga sambingay. Oh. Paras ko na ako say magwali unya di maminaw ang tao mga unsa ganito? Ana noon. So basa maglagot mo sa tang imong tapad magsige kag pangutana. Paminaw lang gud diha gud. Okay. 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 Ang ikaduha maotong palayason nila ang babae because they don't want to get involved. Ay, wa tay labot tay lang problema oy. No? Pero ang tinuod nga igsuon sa Ginoo manginlabot 'yun. Amen. Okay. Gamay rang amen. Wahi na kay mo. Okay. It's not their problem anyway. Di kita mangilabot, no? Oh. Lahi baya gyud ang taga HLT. Kung naay maproblema, no? Bation biasad nato. Kay mao man ay giingon sa 1 Corinthians God, no? Kung naay usang masakitan, masakitan ang tanan. Naay usang nga malipay, madaugon, malipay pud tanan. No, mao na siya mga igsoon. Lipay kay mayo bisag di mi kakuyog ninyo. Mao na siya igsoon. Nya mingo na iba pasalubong lang niya ha. Sayon na kay na pasalubong o mamalit lang mo sa kaking. Mao gyapon gikan gyapon nag China. Okay. Okay. Number 2, mga igsoon. We may be bothered by those who have faith more than we do. Tinuod na. No? Sa mukha ng gabiha sa niya yung pagtuo. Oh. Say maana ba yata? Grabe, sobra naman sa niya. Ana. Kuanta ba? Kung sa'yo mo yun, usam na yung pagtuo, lagpas naman kay na. I have those experience mga igsoon nga, kaingon ko sa una ba, gabiha to akong pagtuo sa una, murag tan-aw na ko, murag lagpas kay ko. No? Di ba, nakatestimony ko ninyo sa uban sa mga Bible study og dinhi. Niadto ko og Alcantara kay pawalihon ko, wa ko'y plite pag uli. Normal nga tao, may bubalibad yun, di ko maantoy kay wa ko'y plite uli. Pero grabe kay mga igsoon. Niadto ko, niingon ako sa Ginoo kundi ko nimo plitihan inig uli. Lord, magbaklay ko gikas Alcantara paingon Cebu City. Ni ako siyang gingnan, city boy baya ko, Lord. Pero grabe kayo ang Ginoo kay gi-provide gyud niya mga igsoon ang akong gikinahanglan. Mo na nga makaingon ka usahay ba? Gabi atong pagtuo. No? Mo na siya igsoon nga usa sa mga gifts sa Holy Spirit is kuan manggod gift of faith. No? Naagyo yung sitwasyon sa mong kinabuhi nga tagaan jud ka sa Ginoo pagtuo. Unya makakita ka sa iyang miracle. Muna siya, usahay lang, ang uban, may lagpas naman yung pagtuo. Grabe, hapon na niya. No? Okay.
Number 3, we may be annoyed by those who are more persistent in prayer. Tinuod man. Usay kitay sa puton, sig ampo eh. Okay. The dimension of the woman's faith. Grabe kay siya dimension sa iyang faith. Actually, igsuon, pag silent ni Jesus, no? Sige man gyud siya sangpit, Lord, have mercy on me. Ningon si Jesus dayon niya. Dili pwede ihatag sa mga iro ang pagkaon sa mga anak. Grabe kayo. Desperada na kayo ang babae, bisag kahibaw siya nga ang ministry ni Jesus para lang sa mga Hudiyo, pero niduol gyud siya, maybe nangayo lang jud siya og gamayng grasya sa Ginoo. No? Grasya og kaluoy. Okay? Ngano man? Because she was a Gentile woman. Wa man siya lapot sa saad sa Ginoo. Ang isaaran sa Old Testament ang mga Hudiyo raman. Pero muna ingon sa sinultihan pa nato, nanimpad ra gyud siya nga kaluy-an sa Ginoo. She recognized Jesus as the Messiah. Nga naman, she called him Lord. Mo'y nakanindot niya, bisag wa siya labot sa mga saad sa Israel, apan iya gyapong gitawag si Ginoong Hesus nga iyang Ginoo. She believed Jesus was more powerful than the devil. No? Mao na'y nakanindot mga igsoon, usahay manggod ang atong pagtuo ba, no? Usahay mo hinay. Moingon di na nabadag ampo eh. Kanatawhan na din na ginamadag ampo. Ayaw pag inaana igsoon, kay powerful kayo ang Ginoo nga muusab sa atong kinabuhi. Muayo nato mga igsoon. Kaning maong babae, grabe kayo ang iyang faith sa Ginoo. No? Her faith stood beyond the impossible. Ang iyang pagtuo ni barog labaw pa sa mga butang imposible. Kasakit atong sulti ni Jesus. Kung tawhanon ng yudta, sakit kay itong gisulti ni Jesus nga giisip ang babaeng iro. Kitag ingnon ta ana, mutubag ra ba gyud ta? Hello. Mutubag yun ta mga igsoon, no? Mga maldita ba kayo mugnaong? Pag-ingon mga igsoon nga, kuan, kanang, ginganlan niya mabayig iro. Pero, grabe, ang babae, nindot lang kay disposition sa kinabuhi. He said he was sent only to Israel. Ingon si Jesus nga sa Israel naman ko gisugo samahan. Lagi niya mao nang uban ba? Aligri kay ning uban. Nay mga writer sa mga kuan, mga Christian writer ningon sila nga si Jesus kuno pag edad og 12 ni atus India ni suroy sa Egypt. Di man suriyan ang Ginoo. Kita ra may suruyan. Kita may suruyan atog Siargao, atog Kamigin. Ang Ginoo focus sa iyang ministry. No? Mao na siya pangigsuon nga, Ingon Jesus, wa mo ko gipadagla ang lugar dito raman jud ko sa Israel. Nya kining babae kay Syrophoenician woman man ni siya kanang dito nagpuyo sa Tero ug sa Sidon. O dili man part sa Israel. Pero nakanindot, she responded, Lord, help me. Ang nakanindot mga igsuon kay nga naman, mo ni siya, she took a humble place
and raised up her faith. Nagpaubos na gyud siya. Unya, iyang gipasaka ang iyang pagtuo. Niingon siya, Lord, I should say siya, ingon siya, pero bisan paggani, ang mga iro, makakaon magmumho nga matagak gikan sa lamisa sa agalon. Grabe iyang tubag. Now, imagine pag-ayo, she accepted nga iro ra gyud siya. Giingnan sa Ginoo dili maayong ihatag sa iro ang mga pagkaon sa mga anak. Ni-accept siya. Oh, iro man pero wa man ko magkinahanglan sa pagkaon sa anak. Ang ako bisag mumuho lang. A little bit of God's miracle. Kay bao siya nga basta mulihok lag jutay ang Ginoo, muhatag lang siya jutay, paigo na makadawat siya milagro para siyang anak. Muna'y gipangita nga faith sa Ginoo mga igsoon natong mga Kristohanon. Grabe. He took a humble place. Wag yun siya manluod. Muna gingon lagi na ko kiniya, sakit kay nganlan tag-iro. Nga, mingon sa ta, aw. Pandayon na lang mo na to. But to think of this is dogs eat from the crumbs of the master's table. Uy, nakoy iko aning yung mga igsoon. Timan ini siya. Lingay mo tapad na siya. Di man kairo. O ay sumpayi, murag naong kag chihuahua. Ay sumpayi isa. Diba, ha? Pamati. Anak ka sa Ginoo. Kay mituo og midawat man ka ni Jesus nga imong Ginoong manluluwas. Og bantayin ni siya, ngano ni sulti ko anak. Kay ningos Jesus, dili maayong ang pagkaon sa mga anak ihatag sa mga iro. Okay. O sabay mo pasabot ni Jesus, mao ni siya mga igsoon. Pamati pag-ayo ha, mao ni siya. Para ni Jesus, ang mga anak sa Dios, adlaw-adlaw ang milagro. Hello? Nga naman, pastor, nakaingon man ka na. Kay pagkaon ko no, ingon si Jesus, dili maayo ang pagkaon para sa mga anak. Now, kung anak day ka, ang milagro murag pagkaon. Kapila man kamukaon. Ay, kaduha. Kaduha na kamukaon. Ay, usay, kalima manggani. Ha? Usay, makaunom pa. Pamahaw. Nya, usay mo brunch pa. Tunga-tunga pa, alas 10 pa. Nya, mga alas 11:30, maniod to. Ini kahapon, mga alas 3, mutimo. Unya, ini ka alas 5, alas 6, mukaon. Ini kagabi na yung katug, mangita pa siya kaon. 7. Sa una, karon nag-diet na. Kay basig mo exist timbang. Joke ra mga igsoon. Okay, so mo na siya igsoon. Timan ini siya. Listen to this. If you are a child of God, your miracles from the Lord is every day. Yung ano lagi, pastor, wa ko kadawat. Magduwa-duwa man ka. Magduwa-duwa man ka. Maingon man ka say, dunggon ako sa Ginoo, nga yabag ra ba ko? Ako na lang kay atimanon sa Ginoo. Ako na lang ka sa kadaghan sa mga tao. Sometimes we could not believe, mga igsoon, na ang Ginoo makamilagro nato. Mo na siya nakaparat. Mo na siya, ang nakanindot ni maong babay, gi-raise up niya ang iyang faith ngadto sa Ginoo. Nga bisag para niya, angay gyud siyang i-reject sa Ginoo because she was not an Israelite, pero she took a humble place. So, wa ko makinahanglan og kanang dagkong milagro sa imong ingon nga anak, kundi bisag mumho lang, gamay lang,
nga imong ihatag nako paigo na kaayong moayo sa akong anak. Mao na siya mga igsoon. Okay. Number 5, the Lord answered the troubled woman's prayer. Gitubag sa Ginoo ang iyahang pag-ampo. Time pa ha? Ningon pa gyud ang Ginoo. Sa di pa ko mo konklusyon mga igsoon, ningon pa gyud ang Ginoo niya. Wa pa jud ko kakitag pagtuo sama aning imo dinhi sa Israel. Uy, bantayi ha? Bantayi ba? Ngano mo di ay? Naaman ni siya insight God? Usay magkadugay tas pagka-born again magpakawa man tay pagtuo hinuon. Hello? Nagkadugay tas Ginoo, anak tas Ginoo. Ingon si Jesus oh. No? Pagkadako si mong pagtuwa, pa ko kitag pagtuwa aning mga nagsimba nako. Ang akong pag-ampo nga magkadugay tas Ginoo, magkalawom ang atong pagtuo nga na niya. Dili kay magsige lang gyapon taglikoy. Sunod siguro Domingo magwali kog living sacrifice para makasurinder gyud mo mais Ginoo. Nindot kayo mga igsoon, pinanitay man gyud to. Pinanitay gyud to oh. Oh. Grabe nga preparation para mo na ingon panitan tadaan kay nigabot atos November 30 pinanitan na. No. Mo na siya. Mo na siya igsoon. Okay. Maybe ako ning ihatag Domingo kay last naman sad nako ini kasabado mag-share ani. Unya lain kaayo nag-share ko sa uban, unya sa akong membrong congregation, mismo congregation dili ko mo share ani. Usa ka powerful kay message may tungod sa living sacrifice. Okay. Okay, conclusion. Jesus saw her faith and commended her. Okay, gidayeg siya pag-ayo. Malipay kay ta mga igsoon kun ang Ginoo nay mudayeg nato. No? Kay kung tao mudayeg nato may murag way klaro. Okay, usay ululuhan mo ta lingi tapad na ayaw na paulo-ulo. Muna siya igsoon. Nindot kayo kay nga naman si Jesus nagdaig yun niya. Siya, pa dyan ko kakitag pagtuo samas imo. No? Ang pangutana, can Jesus see your faith? Ako rin tiwason. Ay, sayuha na tumahuman, no? Sayuha, ginatumuhuman. Ang nagdagan ng relo, ang nagdagan, oy, sayo kita muhuman. Okay. Number 3, so on. Then, receive your miracle. Timan ini siya, wag yu imposible nimo kung may pagtuo ka. Kamong mga tug Hong Kong, ay yung mo kaguol kay ang Ginoo gyud mo provide ninyo. Di ko ta mag-uol mga igsoon. Kay bawo ka, bright kay Ginoo ngano man kanang anak ta niya ba? Anak ta niya, dili niya ihatag tanan kwarta diri nato. Moingon Ginoo, ako lay kupot kay gastador ka kaayo. Pero ning pangayo na nimo hatagan kaniya, di jud ka mapakyas, no? Grabe mga igsoon. Ako gini siyang experience from time to time nga diin kuan, no? Nangandoy ta og bag-ong microphone. Sige kong ingon takib, so ako'y kwarta, sige kong ingon take. Pangita dito. Siya na pastor. O niya, pilaman muna. Sige, kuan, pa-reserve dito. Hala, wa man sa mo tingog yung staki. Wag yun mo tingog staki ba? Pag ingon, niyangyo ng worship team, pastor, kuha mo yung microphone. Naguat ko taki, pa-reserve ba na? Ingon mo staki, wap sa kamsulti, pastor. Wap mo maguat yung sulti. Hala, pag ingon nga, palit na ta. Wala, grabe kayo. Naabitay ni hatag nako mga igsuon. Gipakapinan ang akong allowance og birthday.
kanindutas Ginoo. Sakto yun, mga igsoon. Di gyud ta maalkansi kung mosalig tas Ginoo kay anak man ta niya. So, mo ni siya mga igsoon. Kung makita kay sa Ginoo nga naa kay pagtuo, timan ini siya mga igsoon, makadawat kag milagro. Wa ko'y kwarta the other day, pero naingon ko, maglitson ta. Abot dayon na akong kwarta. No, inana ng Ginoo mga igsoon. Oy, kanang mo adto mo Hong Kong, ayaw jud mo kaguol. Ngano man, because God is more than enough. Oh, kadungog mo akong testimony ni adto kog Israel. Wa ko'y kwarta. Noon sa man ka, ang akong pocket money, $1,250. Talipayan ako, kaninduta ani oy. Unya pag-abot pa gyud dito, wa pa jud ko'y gasto ni uli ko nga gadarya po na ako pocket money. Inana mga igsoon ka maayo ang Ginoo, timan ini siya makadawat kag miracle basta imong pagtuo ngadto sa Ginoo, imong kuptan. Amen. Linga imong tapad, ayaw na pagduha-duha. I-allow sa Ginoo ang mga crisis nato aron sa ingon ni ana mga igsoon, makit-an nato kun duna ba tay pagtuo. Ang nakanindot mo ni siya. Duha gyapon kalitson sa November 30. Unya basta mo tambong mo night service sa Sabado before sa November 30 na atay panihapon. Manindog tanan mga igsoon, pagkusugan ni amin pagpanihapon eh.